Long, Oo. Haman ka gikan? Sa bukid ya. Sa bukid? Oo. Nag-unsa man ka sa bukid? Nagkuhag saging. Unsa man nimo saging? Baligya. Ibaligya nimo? Oo. Haman na imong mama, Nanarbaho. Imong papa? Patay na. Haman dapit na narbaho imong mama? Tubutuan. Tapos butuan. Oo. Dugay na namatay imong papa? Oo. Na unsa man unsa may kikamatyan sa imong papa? Kurintihan. Nakurintihan imong papa? Oo. Pila naman katuig nila bay gikan ron? Dugay naman. Dugay na? Oo. Pila mo kabuk magsuon? Upat. Ikapila man ka? Ay kay duha. Duha ra mo kabuk magsuon? Oo. Ikapila man ka? Napa kay maguwang? Oo. Pila may edad sa imong maguwang? Kabalo. Waa kabalo. Pila na may edad nimo? 8. 8 na ka. Ngano nakauna-una makapagkuha og saging sa bukid? Inyo ang saging? Oo. Inyo ang saging? Nagkuha ka didto ah, para imong ibaligya. Oo. Unsa man imong halin ana? Palit na ko school supply ug gatas. Ipalit nimo og school supply og gatas. Oo. Bugas di ay. Palit ka kag bugas. Oo. Napa mo'y bugas inyong balay? Wala na. Ay, wala na mo'y bugas inyong balay. Asa naman ka nagpuyo day karon? Ito sa bukid. Kinsa may imong kauban didto? Si Lola o si Lolo. Aw, imong lola ug imong lolo. Oo. Na maligya kag saging kay ipalit nimong school supply. Oo. Wala pa day kakapalit og school supply. Wala pa. Wala pa. Wala mo may kwarta. Wala mo'y kwarta. Oo. Pila ra may halin ana imong saging? Tag 50. Tag 15 ang kilo. Oo. Be, pila ra man ni ka kilo? Uy, mga upat tulo ra man ni ka kilo. Tag pila man kilo diri ah? 15. Tag 15 ang kilo. Oo. Sus, taon po, be. Silong sa diri, be. Nganong wala man kay tsinilas? Manggug palitan. Wala. Wala may kwarta. Wala mo'y kwarta Oo. para ipalit og tsinilas. Oo. Sus, taon po, uy. Magulian pa imong mama sa inyo, ha? Usahay mauli siya. Ug dili. Pero magpadala inyong mama. Oo. Wala pa kapadala inyong mama karon. Oo. Mo nang naningkamot kag kuwag saging para makapalit og school supply. Oo. Sus, taon po, uy. Unsa kay ngalan nimo? Jumar. Jomar, Oo. Apelido? Si Bilila. Si Bilila imong apelido. O Junior. Junior. Oh. Sige, ani na lang ha. Tagaan ta lang kag palit og school supply niya. Muli ka sa inyo ha. Oh. Palit nimo school supply ni oh. Oh. Salamat. Oh, nya muuli na lang dayon ka sa inyo ha. Oo. Oh, sige, lakaw na kaw. Sus, taon.